Tagsa. Ayo dia tuh. Hi! Nagpuan sa kasbo. Gimana na ako? Nice kayong smile ni Mama. Supporting. So 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my man. Hi, kapatid! Mga kids! Tulong sabon hayag mag-video sa division. Exercise, no? Yep. Kailangan juga mag-exercise sa dance. Jibi! Okay. Mahag-hag. Dibi. Are you ready? Hi sir! Hello! Hello! Ay te! Sana all. Ito naman na ilahay. Vlogger. Magtumig hayag kay mag-video ng mga kapilaw. Para sa ilang division level up contest. Let's go! Patunga sa mi! Aja mo picture kay galan bilis. Nagalisod-isod me! Sod kayo. Ah, katangawan mo? Danami! Bantay. Ini abot na may height eh. Oh, yes mga Cub Scout eh. Tarong nga nyo sayaw ha? Oh, Ah, good luck ha, good luck. Pero kaya ka sir? Halipong ko. Malipong ka, gidagat. Ay. Order himi mag video nila. Kabailing nice kayo. Hii. Kevin, nice ang sikag mata Kevin ha. Yung chick mo yun. Magtangasag mas, magtangasag mas. Wow, gapuha. Dami itong po sa DSLR. Drone, noy. Ayan. Ay te. Hi. No. Di mas nice, mas girang ka mukha basta cellphone kaya ang DSLR. Lawrence! Walay lingin. Tagsa. Oh. Jimmy. Si sir. Hi, sir. Buwan, mga parents. Lagi nagapuhan. Ayaw po binayot ha? Ayaw. Hi. Nagapuhan sa kasbo. Hey, Day. Lima na ako. Nice kayong smile, lima. Supporting. Jerek. Tinanggang bata. Hoy! At tumam na. Asa may kuan? Ari suksok. Mao nitong first venue mga kapatid sa Balaylingi no og mangita taglaing lugar na pod sa ilang venues lang sayo katong pilian og asay nindot nga venue. Ug wala di ko ka video sa lang sayo no kay gigamit akong cellphone og pa sounds. Ngita mig laing venue. Jem. Doros. Ngita mig laing venue de mga kapatid. Dito may ka-shoot na sa Juan Ilingin. I-try na mo sa laing venue na po. Asa doy mas nice. Kuya niya mong videographer si Jan Sinagala from Kandihan. Ug karon day mga kapatid na nata sa laing venue mga kapatid sa Bunhayag gihapon ni si Jadi ay. Dinuta diri mga kapatid. Laag na mo diri napita. Diri sa Bunhayag. Oh, wala may kadayon og video nila mga kapatid kay
wala na init. Mangod og wala na init. Sinig video kay ngit-ngit. Sayang ang binyo nindot na rawon ta no. Ah, Sayang no? mga kapatid. iwa ka video. Nice naman ta dire kinas bubok. Sakal puta. Oh, mauli nami. Bye bye mga kapatid. Mora dito mga kapatid. Bye bye bye. Mga ko ano, very supportive. Mahimo. Mga supportive kayo. Wah, ang mama. Isod ni. Salamat eh. Bye bye. Thank you, Kagawan Arnel Amparo Sagdanan. Bye mga kapatid. Mora to. Bye-bye. Bye.